Siguro kung tarong pa lang ko nga pagkatao, walay tao mubiya sa kuha. Pero panahon na para pangitaon ti ka. Ay, galasgaw ni lugaran ni. Asam na kitag motor din nga puros dagat man ni. Na Sarge oh? Sarge! Oo, kalayo-layo na ni naga pa mo dire. Naa, mampugani ka diri. Nya nagunsa man po mo dire. Pahangin lang Sarge. Pahangin, pagalitok. O, yung mga palid mo. Ah, grabe hapon ni mo Sarge oy. Tama day. Hata pwede makasakay motor dire. Nasto mo Sarge. Sa tumoy. Sige, biyaan sa tamo ha. May tag, matagak. Asa bang motor dire? Galasgaw mo mo sa Pilipinas naman eh. Siguro kung tarong pa lang ko nga pagkatao, walay tao mubiya sa kuha. Pero panahon na para pangitaon ti ka. Hoy, bata! Nabot ba ka diri? Mataga ka diha oh. Okay naman mataga ko. Pamampog ko'y pamilya. Unsay way pamilya asa di mong ginikanan di ay. Ibiyaan naman ko sa kong papa o mama. Mao siguro gibiyaan pug ka pero mo siguro nimo si pata. Tanawa na nagkurog na ka oh. Dong, siguro kung nato kung anak si Ethan dire, makasinabot mo ato, pareha man mo sipat. Ha? Purihan di may pangalan? Puhon, makabalik pa ka sa kong video tan. Tan! Tan! Boss Ethan! Boss Ethan! Boss Ethan! Boss Ethan! Boss Ethan!